Mayong hapon ug salamat sa iyong pagsunod Cebu ug kinatibuk-ang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug maayong hapon sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Mukapin sa kagatos milyones ka pesos ang ginisalaw sa Commission on Audit CONCOA sa mga naggasto sa kagamahanan sa Dakbayan sa Mandaue. Ang notice of disallowance na dawat sa kagamahanan sa Dakbayan sa miagi lang Oktubre 30 karong tuiga. Lakip sa gidisalaw mao ang 191,000 pesos nga travel allowance nga walay approved authority. Ang kinatibuk ang detalye sa report ni Nico Sireno, exclusive. Sa Statement of Audit, suspensions, disallowances and charges sa tanang pondo sa kagamahanan sa Dakbayan sa Mandaue nga na-audit na mukantidad sa 191 million pesos ang ubusan notice of suspension. Apan ang mas bugat ang notice of disallowance nga mukantidad sa 102 million pesos. Musumada kapin sa 233 million pesos ang kinatibuk-ang kantidad nga napaubusan notices of suspension ug disallowances. Adunay gidisalaw ang COA tungod sa gihulagway sa ahensya nga excessive per diem claimed. Sa tuig 2010, gidisalaw sa COA ang 191 mil pesos nga travel allowance nga walay approved authority gikan sa DILG. Sa tuig 2013, gidisalaw sab ang pagbayad og 1.5 million pesos sa Medipad kit tungod sa kapakyas pagsubay sa mga rekisito. Gidisalaw usab ang 1.7 million pesos isip pa si unang bayad sa pag-repair sa session hall gamit ang 20% development fund nga supak sa DBM-DILG Joint Memorandum Circular. Sa pagka-2014, nakadawat sab og notice of disallowance ang 1.8 million pesos nga gibayad sa repair sa hallway sa second floor sa Mandaue City Hall. Kinitungod kay ang gibayad gikuha man sa 20% development fund nga nakasupak gihapon sa DBM-DILG Circular. Apan ang mas dako nga giisyuhan og notice of disallowance sa COA ang 32 million pesos nga productivity enhancement incentive ni adtong 2012. Hinuon gipasabot ni Attorney Danilo Almendras, Mandaue City Administrator, nga sa notice of disallowance gimanduan ang Dakbayan pagkolekta sa salapi nga nagasto nga wa musubay sa sakto nga proseso. Samtang sa notice of suspension, kasamtangan lang unang gipahunong ang pagpatuman sa proyekto. Hinuon, nakaduso na sa ilang appeal ang mga opisyal nga subject sa notice of disallowance. Nico Sireno, Balitang Bisdak.